Anya laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Bakit? Manungay. 20,000 pesos. Dakkel sa amot ay talakay. Anya ti inrason mo nga ikan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang matid itid na asigot. Imbagak nga por diyaan ta, ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat kukan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nga bakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakak matan. Uray sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maraminan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti bagas lakay. Ay, laki din bakit? Saan ba't mabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ina nata. Kaya makapagpanunod tamad lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimat. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ayo tumayo ibagaya. Padiguan kayo kumang makapadisbaya mo ti kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Gam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan nyo aya. Anya lakit ni nanang. Sa bali man nga minang ti pampanunutan nyo. Payakas na ti sa mo nagawid pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ngay. Anya laki din Juan nito. Common sense mo Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asawain. Napuyat dalakay. Ang mga numadan tantumatan iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga iti na duma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adaman ang tinapananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamula antisigon nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti agarden. Isumit ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamat gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inan-anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong sa kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon na mapiste ti mula. Mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan mi kabagis ko no sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabitan a panawan ko ma.
Wan, di ka matanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko no sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggaradain. Ading ka. Isumot ti kinunani kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot ang mapesti ti mula daan na to. Amangan mga minuliw-liwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro ni tati kananda, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin taday jay, may merlata no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, di mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rulan alangan na. Mapantadwa, no maalat at ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang ngamin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinaludsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid kan Laura, may limabas na nakamotor, bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kan David, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita, ya? Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyanan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin at sinaludsod mo eda. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsain nga imutang ka data, kabagais? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwanaya. Anyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan itaya. Ay mga nubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kay kabagais? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriplay na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na ya kabagis. Negatibo nga min ti adda dita panunot mo. Narigat nga tate agpautang ita panawan nga bagais. Makapatruma, makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, wan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Ad gimwapo ka. Iso adi ka na ilasin na dagas. Anyalaki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit yung lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no ba, tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita ta dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo. Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, Uncle.
Ay, gimatangak langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya kangkal. Nakitindak mo iti abastumi. Ay, gayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Awan angkal. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da kano. Awan matiyam mo ka negosyo da. Kaya no tiltila mapapananda ka asawa. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyam mo lakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da ka no iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taabanag lakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin bakit? Ang mga manukom kompormi, matadararamidin da kita. Hananuan da ko matikwarta nga inutang da, kitawan mo't gardin da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw, nadakayo di ti balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang, relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga men ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, wala nang. Ayan niya tinegosyo yaw. Awan mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya, plano yung pailaang ng imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang higastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Ha? Ay, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Sigakit di mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun itaalawas kasinsin. Ano sampay lang nga orayin kasinsin. Umawag ak tulat no makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay di ti balay yo. Tadi yo matan malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Sugal mat kayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon da ngagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya lagi din day tataw. Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay.
Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at ka na kita nga kasawa. Saan gayam apang negosyo si kwarta binulod da kadata kabagis. Anya, no saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagais. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak dapat. Ay, anya laki din. Eh, jagmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit, pag negosyo da. Basod ko matlaang. Saan ko sinalunsod, no anya ti pangusaran da. Gaputa, pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga ang makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagais. Ay, dayta, tijak amo kabagis. At dapat kit di kasuratan, ng minton sumalsaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talak itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex mo't langan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Hiawanon. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Ano nga talo, agmula tamanan, bakit? Isardeng tal, ti panagsugsugal ta. Awan mo ton maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo ton pagbayad ta iti abang. Eh, palas ta, ti makisarita nga nagiti ang mabuta. Ang mga nuada maasan kalata. Tapno, mabayanan ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggar din kayo manay. Awan, iso nga kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami iti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, no alda. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag apangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amamuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada. Amayat ngagpautang bakit. Ay, anya lakit inti kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalalang kiltatang mo. Ang mga noan ta maitilda si Milya. Kinumabalit ang mulaan tapay lang titalon. Tapno, santa, nga gabang. Awanan tatang. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugaduro kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dahi napasamak. Nailumlum kayo kaya nga ron iti utang. Ang mga noad dati si Milyama itadyo di tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapailaang titalon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakan. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kami agpaiso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang. Itad may ti daw dawatin nyo. Ngam pangasi yo Isardeng yun, di pa nagsugsugal yo iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi.
Di mi ka ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw do kasta. Isardeng yon day tasugal. Tawan tinasayat aganaban nyo dita. Pakaisang makan, kan pakadadaalan lang itibiyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ayan na ti kursyonado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayatyo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka, ibiyong anak kaw. Ang lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, noon ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinay nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, day tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Eh, tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo matinggatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni tatang aya. Siyempre, ha? Kwartak, tinaygatang iti dayta rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang yo kunak. Ay, sweldo tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatangin matan. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, yatimbaga na ken ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam Iso mati ang trabaho? Aguray ka. Apay akas tamutan ti salsaludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awal sa pa ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa iyong totoo, madalagan nga rod. Ang mga kunak no damatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw.
kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena. Ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kada tataundong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kas na saan batin nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao. Iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha? Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Nga manumatan appliances tinagatang ko, ha ha? Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaang iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadalan ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan kwa na. Day tay nga rud ka nanang. Ado ti bumili biti kinagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layjay, agab-abang dalata. Sa bagay Anya ko mati serbiti kinagagat da. No nabuntog mo ti pa nagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat kwasawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan may nga na si kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako next. Kumusta ngay bakit? Internet tataundong titangdan niyaw. Na. Kasla na unag man ti pampanunutim Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni tataundong titangdan niyaw, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min naunag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya? Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay. Nagagatak ka no. Ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama kamin bakit? No duma. Nabuntog ti progreso no nadalos ti wagas mo. Naimbag pa'y kanya. Kunaanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti ado nga appliances na ginatang da. Kasta nga rod. Anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonin ang makitang-tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay. Tapno makagatang tamot iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan.
Iso nga rin nagtatabawak tatang. Tapno ada ka na na kwartak da kayo met. Ewan na, anya nga ro ti trabahom. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyag trabaho itong madamdama ha. Da kayo matan kininanang ti makaam mo. Ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay na nakmat. Agtrabawak manin itong rabi No isote ko please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Ada ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo ayan nanang ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Ay mga kayo latan iti walit ko nanang. Ano ti kwartak? Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo. Iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka dagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Ay, pasting yawa. Laita, pailangan mo ti alda di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Ay, madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oebyong ah. Sweldo na iti. Anya ti trabaho na ya. Payarabi imot alumuar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apang agsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana. Mayati isip mo ah. Ay, uwan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino diyak si sirip? No sana kag bindot. Ni Rowena day kinana ka. Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipulpod di yan nangagasawa. Mawan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ka. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y ti balay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man daya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Auntie Luisa? Anya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ebiyong nga anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebiyong. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat?
Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyagyaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino ang kalugaran tayo? Bakit? Dan ti Luisa, dan ni malpasin niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Sa ludsudak tuman gayam. Ibaga ka isarek naktumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Amangan no isunto mo ti pag-progress wan ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay. Diyak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik na. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Kanya lakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Nay, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga Nay, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang ni ta police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At da police station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan na, ti makambo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga gina. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Diyak mga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Kat amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot ka nung amin lakay. Ewan ngam kita man. Kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Awa talaga Gardo, anya ti aramidan ta. Saan amabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit?
Pinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, na niya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Nembaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da kanaw iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na, napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da, kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon samot ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapnoon da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo, pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibiyong idehey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso, tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming, amanan, ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas, bagat? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi ado ti mayaw-awid na kwarta. Inpanpanagkilyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di aplano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Ay nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun ta. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na una mo natin? Sa lodsod ang pailaang nanyat pagungungtak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa ti babae. No, ako nga, mate. Una mo natin. Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldawa saan ka nakainom salbaga? Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makukwardam. Ngam ka na yung tama batag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbaga. Anya? Unay ka heksarden ka mamay. Nakababay laki di ti karo balit ang ibagbagam. Sibsibog nga. Awa! Di nakababaen. Tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga aramid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Hay, mga asim ta sumardang kang kulakay!
Ika maturog ay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din, sibok na gadugang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakita talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, ay, naapo. Nagsakita talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaayan na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mitten iti kasta unay da lalaki. Ngam nagalas man di busis na, adaayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Iso na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga Rod Beshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Beshi. Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanda tanga namin mo. Ay, unay ka na ya, guring. Dito mo lang sa sound raramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya, tasak pa ya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Ay, ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is-wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. O, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Anagbagtit. Ay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang da ito ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, ay, nagangsag man. Nalabasan da ito yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil tangay bagpagam. Mag-break nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Na ito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, ag break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba lang nga agayataking ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga, salumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Puto ka di data? Nag-break kayo? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, clone mo ti ayak ko. Ay, manipon di ta, datan na. Anya? Naragsak ka ita sa lumay. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron?
Adala ko masalud-sudakan ka, Beshi. Ano yun? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragragsakak itinitang imbagang, Beshi. Apay, agdat-daton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Un, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamutlano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-is-isip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo buta tapno amaw. Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mata na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol Uray ng ngisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Uray kasla sungrod kat napigsa na tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang. Nidagaw tay aday bagbagada nga daputot na asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomad kami ti babae. Okay, namati ka ma. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gone ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kula na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan nakikikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay na kumata kas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na nga awan mo't serserbina. Anya laki din. Kunaklakit din sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay saan mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunaktomot nay. Hindi. Hanya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Huh.
Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matanday ta pa nagsasaom kanyak ken maysa, saan mat ani dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka na pa nabasa ti ubat mo. Anya? Isugain break na ka, tasaan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya Salome. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uray agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man na pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagulita. Aha! Wan tata, kastao na apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti panagsasauna, ha? Malabay amlaang kureng. Takitaan tayo no forever na kanina Dagol. Ngam ha, yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam amon kureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas na itang aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimiming. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpat! Kita aman na pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, kwa. Saan, Mike? Nya, kita siguro mo pa. May sa nga isbura ito, yo. Nabasalaing isbo ko na mutay, no? Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan! Unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak kita? Tata, Nakaragragsak ka ka nagitipos mo iti Facebook. Uray mo lay pampanakal ni Dagula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangap. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko matipakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Sa lumay. Nakababain ata, nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di tiya ramid na diya alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta ka na, yung ti kawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay. Oh, hanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagula. ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Aga, ti caption mo pa yedi.
Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay, agasam man. Iti day dya pa nagpo-post mo. Kwa? Oh, hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod. Day dya lalaki. Pasensya ka kuman, itinailawan na ibagbagak, idi, goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at tiugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Oh, mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarununan to day tarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagak laging ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo lang no nakaka-proud day dya, Dagol, kat saan mo. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kiniguring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saan na maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Oh, apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak man king ka. Kas itinakunak, saan na maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anyalaki din! Apay nga ito nagnamit ni baka umawa na pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwin nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bagat ko, ewan ni tulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti bagbag na pare. Kasi mo ta, sapay nagpudot ti panaway, nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ani pare, kada pasaheros. Nenenay, nagsiksi na babae paray. Slender ah, naka-miniskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilong nga tati papananda. Sa dino ti papana, Miss Beautiful. Saan ka aglugan iti tricycle, Manong? Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan, Manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo ah.
Iso nga rod, ako nakaagji paklatan. Alaglugan kan. Libre. Uray pa'y kasano kaadayo ti papanam. Talaga? Uwan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam ti palengke maray. Ururayak nga rod ni kumparem. Awam matan. Apay ngay, kat itay pa'y bigat asaan ang nagsubli ang nakipila di paradaan may. Napananangay nga rodan. At dakit intulod na anapintas, kan ay no, unay na nagsiksi a babae maray. Anya? Angam saan ka madanagan, urayam lang ni pare hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palengke. Banbaluga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata nangina ti gasolina. Wan amok, iso nga ron adinak intulod iti palengke itay bigat. Uray kumaa, no ada ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambanog ka. Saan ka mat amabambanog akastaa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga rol iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikunik mo na tamot na. Apay nga ito di mo intulod na di imasidag a pasayeros paray. Asino a pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay, di mo kayat mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsila ang kano ti pagbayad ta. Ay jak kayat lugi ak nukwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita paray. Pare, ato yun ti pasaheros ko. Nay. Di manin balasang iti kalman Sige pare Panawan ka pa dito. Tanak man itulog. Itulog ka man na di papanam. No problem. Nagalisto ka ngay masidag Ay, maangot ko gayam ti kinapanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka kung nakmadking ka. No problem. Iso nga aglukan ka. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatangak. Agore ka. Ay, aday pagkakik ka. Anya dayta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo. Di tricycle ha. Aywan. Ijay junction ti paradaan da. Huben sama, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Taisuna na ang tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaungungatan. Nagina ka no, ti gasolina. Kurang ka no, di pamasahe. Ay, Kuna na dayta. ay, naska na kasaritam di taga-asawa. Sige tata, kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan ang mabalin, apilyan. ay, sana kaya't nga ilugan tinakay. Ngam uray nala, sinabad di seksi abalasang asimbongad. Ha ha. Siksay, abalasang. Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisingin na itinay ka abalasang.
Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi ya babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay ata ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka ni Taridaw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Ne, ta kwelyuol nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapwang. Nagpasada, Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka nagmalmalam. Alangan mat gamin, kadak ijay akadayon si Kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Ang dayamat. Anya day ta chikinini di tatanggan mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si Kabat. Neta duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya day toy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay aya apagat atapan na kakasta bakit? Wan, taad na nakaibaga kanyak nga daing tulod mo asik si a babae. Ayan niya kan aya, saan mo apatyan da kita amang mangag mo si Kabat? Ay, saan ka nagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilaang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, doon nga daw saan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita na ni baka nangagpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga day tultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakitkita. Awan nga roon ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amanong. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili. Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale. Ne, for sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ka na kaya tapagpasadaan ni bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanigya paradaan. Agardinak lakanon. At akari ang mamum agumatag iti tricycle pare. At danto pa'y kumparing agpalpalako mo iti tricycle na, paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatag dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sapay maisinan ti sidecar na, paray. Di bakat kuman Nagpatiliw kanto mo gamay. Di ka lang nagananad, mag. Ay, wun ka ron pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipagpalagip. Siya, naasidag mo ti checks kanyak. Ang pampanunutag ay kasla tigre arupa ni misis ko. Kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Agawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabakan. Ipalpalagip kulaan kan ka, jay kerfiom dito'y balay. Yamok, alasing ko. Nasaya at malagip mo pa ay. Da ayamat chicks iji garden. Ag-chicks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No adamayat agumatang Apay kit din ngawan. karag-karag mat apirmain. Nangilugan ng tupay, iti chicks mo. Hay, anya kan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan iti garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa.
yaman nak pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka di tagardin mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay di ta kantina. Nay, tapay paray. Mapantaag palang mi isbiit pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya pare. Ada kwartak, saan ka mataragan? Ay, uwi na ano isuti ko na. Sa dino kantina, ti pagpalamiisan ta. Nagngina mo tinto'y beer ngayon inumunta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka mataragan pare? Uy, namumukiti nga da kwartam, paray. Ada sikreto pare. Nay. Yan ay ta sekreto nga ay. Nga, di mo ibagbagak ini kumarim Apay ko mga ibagak, secret nga rod ako na. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit-kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan pare. Mamimis mi mo't titunggal may isa pare. Nagturod ka mo din, paray. Ay, wala sakpay ti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko pare. Paumayan. Maangot ko ka ti pabanglo na. Ang yaman ak tainlugan nak, pare. At parpara kagayang maray, di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito yung tricycle mo, pare. Ay, di naudya pa sa heroes ko, maray. Sila pagbalunan mo tila kay ko na ito'y. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy, talo atuyo, timpabalon ko, kan 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko na ito'y balon na, kaasimag. Ay, sos, delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita. Di ka man, kasla saan ka pa'y laang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarden na ma? Bakit ka? Pang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na. Lumagta ako ni titawa. Ay, kaba alam ti lumagto ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Sige, unayan na ka. Oray sa den, ito papanam. At dalat na babaem salbag ka. Ay, baglakin din ta, nakalisi ako. Nagngina lang arunan ti gasolina. Agbabay ka pa ilaang. Pagbababakan, ang balbaliw account, promise, ang balbaliw account. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.